Tulahan mo ganinin mo. Putulan ko ah. Putulan lang na. Kasang ko siya gumahon. Mga ima ah. Kasi tulo, apat man eh, 5. Katulo ah ba? Ano sabaw? Bisa si mama sa fish. Agay. Ano, Ay, sabi ano pa ko. mo? Ay, ikas babaan ni mama eh. Pag hinay kay, kung ano ba na? Hait? Sama, nahiwa yun. Nahiwa yung gamot? O nahiwa. Hait? Kuan, ano man kuan yung nasamad. Sama-sama good. Aman. Buwan na. Gandag ko tula ah. Hello, damay daw. Yeah. Nag-spaghetti mo na? Oh, spaghetti niya. Budget ka. Lago, pa lagi kayo maglutuan. Oh. Sana all. Nasinsa na kayo dito sila. Oh. Kami mga kayo wasingan ko. Ha? Unsa ka diya? Unsa ka diya? Unsa ka diya? Unsa ka diyo? Gray, saan na? No, siyip, puto cheese. Yan saan eh? Uy, nalupti, bunti ko. Parang sa imong birthday niya. Oh. Ayaw lang kay. Oo, nanay na. Sa panta. Ayaw, sa panta nanay na. Ayaw niya kami. Ganyan ko si Alana. Ako bang sweet ka ha? Ano, uy na. Uy, gilon na na kasi ito, Ana. Ha? Gilon. Oh? Ang mga paingon! Klaro, hindi ko nga ako. Walay kuan, walay isra. Hala. Oy! Ulam ko be! Ulam ko be! Gray, ulam ko ah! Lingkod, saka wala man ay kuan tiranak. Wala man ay silig tiranak. Tanda. Ulam ko, Gray! Tiranak, masilig. Ulam ko, Gray! Gray, ulam ko ah! Ulam ko, B! Ulam ko, B! Ulam ko ba? Ulam ko ba? Ulam ko ba? Ulam ko ba? Ulam ko. Ulam ko. Ulam ko, be. Ulam ko, Gray.
Ako pa ganitong gikan, ako pa ganitong gitawag ganit. Bak mangod na ako kay Ibot mo ko nga na oy. bak man ako bak. Dayon kung mag clear anak bak ka nang home ka na ra. Dayon anak. Kapuya mo na na oy. Daway siguro inani sa inyo. Si Jeffrey kay sa Ay, mga anak. dali ana lang ko kanaan baka sa iPhone. Kung kuan ingon na bak. Ay, ako kung pupugod. Dayon. Wala may natatuig. Wala na lang dayon. Tingnan mo Nakaapil ba ka? Bisin wala ka. ay, abot Ayaw lang. lang, wala pa kang kapilayan sa sulod. Kaya na laag-laag lang. Wala pa po. Ano kung siya na ako nga, pag-iya kontak siya ra isa nga mo, kuan sa iyang panggalingon. Siya? Kanang munang na lang, mabait tayo. Masa na sa kaldero? Nilungag? Sisitay sa utson na sinigidi. Ayaw dia. Dagat. Apa? Ato na pin. Babay-babay. Palito. Uy! Namakyo. Yay! Ayaw lagi eh. Hala, gilabay! Hala! Wala ginapatunay tabo ba nga? Kaingon dito siya, gituklod siya. Gugod sa niya, naigo na siya na anak. Buti na kuwan siya, nasuko siya kay, abi siguro na gituklod siya, binag-iaway siya. Kasi siya gagulitan eh. Gawin siya niya, mabila ito ng gawin sa kinae, sa gana. Mabila ito ng buhain ko niya. Kaman mo ito, nasuko siya. Iya ba itong, away? Ito lang ka sa uban car, nato ni meter, get ni mo meter. Naman po, na-meter nga mudagan. Wala lagi mga battery. Kaya mga car, dagang managan. Wala yung mga battery. Agla, di palman, miyak. Katong meter, naman siya meter nga nana itong drone ligit. Katong itang colorful. Ligit ang magiging ni Jeffrey. Mudagan po tuman. Wala yung battery. Ano ito Zay? Ato nga mo. Mudagan po tuman. Yung mga battery. Wala yung mga battery. Namuka kayo. Baro ko. Baro ba? Baro. Makuha siya lagi sa awin yung kapo na baro. Kuhan ba? Wala na, wala na. Sobra mo na siya. Kanan sa puto na mga katawan. Ano man yan na? Nakakuha naman. Ready to go naman. Hala, ready. Asay mo mamangod Si eh. Lulo. Ay, mamangod eh. Wala uban mamangod eh, mabe. Lang, igagaw ni Gray nga palaaway. Lang, igagaw ni Gray nga palaaway, oh. Ni Gray, na mo igagaw nga palaaway. Wala, di naman ang palaaway siya. Palaaway yapon ay. Puta naman kayo di si Yono. Papa lang. Hala, palaaway yapon. Na mo igagaw nga palaaway, oh. Nabaliktad, nabali naman ang sila ron. O ba? Si Gray naman ang palaaway. Halak ka. Na? Ikaw naman ang palaaway na. Wala mo na yung ikuyog. Ano man?
Tawagan sa ako ni mama ngayon. Sekarang to? Sino? Apa sih? Ada na? Amang luar. Ano yung pagkaluto ni? Kuan. Grabe. Nakarang kuan. Kanang 3 daw. Pangatag mo eh. Tuto. Okay. Hoy! Wait sa pod. Wait man, wait. Loh, nangapok. Wait sa oy. Apa Pak Dong? Dong. Apa Pak? Apo na yun. Gansig. Wow. Dapat buntag. Please. Ayun. Doon mo la. Gusto mo lang. Gusto mo dito. Na, nanay mga panuhutunon ani. Bata. Kasi mga panuhutunon di eh. Bata sa tutunan. Awa na. Bulok esko lang ang vlog dong. Uy, bago po gusto gud eh. November pa. Bago pa. Wala pa kag 1 year. Mag-vlog ka dong. Akong lagi bayin ko. Ikaw rin mag Dito pa itagar. Mag-upload, mga na. Pagod ko nga noy, mag-edit ka pa kay uy. Ha? Kapag ka nga noy. Kabalo mo ko vlog ah. Pero ko ang gagitan kat nga. Kapre. Ayusan lang mo product ba no? Basta ka gano'n ka discount ah. Saan naman? Bago kay sa Alcohol. Apa sa alcohol? Basta gutom na. Dong. Alcohol dong. Dong. Bayad ka? Number?
No. Uy, mga kwarto eh. Pahit na lang mong haplas, basta may tindahan dito. Keeping. Keeping tag G's. Ay, ikaw di. Naman ni mo ang ano? Pag gabuloy. Buli ba mo? Sakit na ganyan, guys. Mana nyo ah. Mana mo ang kaya. Sige na. Ay, sunod na tuloy. Ibayaran ni mo ah. Hala. Isa. Pila sa... Pila sa ball in line, abiskot. Fall in line. Wala pa. Bayar na kurang. Fall in line. Ya, dagan. Winner tayo Gray. Iluin wala mo ni. Ay daw. Iluin apa ni? Ano mo? Sana po sa pagpita po. Ano siya pinto? Duwa na ito sa loob. Uy. Ano sa inyong natin? Senior ko isa. Pwede ko sa senior. Amay yung kuhan, ID og booklet. Dewan pa rin. Maka-ID ni mga senior. Mano eh, hatag na ko mama. Hatag na ko mama. Papa. O, diba? Hold jay hold. Asa man po ka paingon? Hala, si Gray, mapaingon dito kasi paingon dito. Asa man ka? Ticket sila. Kuya, kasudlunan na ikaw ka urion. Asa kaya na? Ay, may Hawa, di agree. Nagpitan.
ninyo. Ha? Siguro naman siya good. Diba ikaw rin nasakit Lulo? Hala! Gusto ka ni Lulo? Gusto ka Lulo? Sukod na siya. Ano yung baro guys? Oh, saan mo nagbayad yung tako? Ano, magpa-stand pa sa... Hoy, tanay. Sing-sing. Ha? Bayad ang bata. Bayad ang bata. Bilang edad siya na adi ay. Napay isa niyo, gamay. Wala na ni, wala pa ni. Kato, opat. Kato ka. Wala nilabot ng dua. Wala nilabot ng dua. Wala nilabot ni. Sa pambata. Bye-bye! Guys! Nabit-bit ng buko ni ganina. Nakalimot ko ako ng isa lang. Ano ka dapit kami? Cari ka. Ada kami ba natin? Naman ta? Diya ta? Oh, nga ba ni kayo? Kasama ito. Tanawa na ni kamot mo anak. Weird, oy. Dari, nani, sama. Nani, magigod ako ilang cottage. Buti ba niyo? Oh, dira ka. Sa babaw, sa una. Dira, dyan, punta. Favorite sila.
Mga gyapon sa una. Nakita ka gabi ro kay Gason. Bakit ninyo? Sayang kayo. Actually, kasi sila ka maligyan. Pag-abot ninyo, wala lang good. Wala. Bakit ko asa man na siya na sa sulod. Sulod eh. Wala good. Sila na ito. RJ, pasagay daw imong anak, kasa siya mo adto. Pero wala ingon nga gikuha gitangtang sila dili pa niya sa ima. Ako No, bit-bit. Wala gi bit-bit. Gutom na na. Buti paniud to naman. Ito yung paniud to naman. Pa! Pa! Je! Wala na bukas. Ay, Je! Balik pa si Awad niya, nanadaytong lang siya. Selfie sa na, selfie ba pag selfie. Ay, mo picture sa din. Sige ba? Sorry sa buha ka. Tagayin na siya pa. Tagayin na siya pa ba? Tagayin na siya pa. Away na ko Jake, kahit hindi malito ko Jake. Siya bulsa. Ginaw niya, nagam, kanandayong ng katakanta. Bayos pa no? Yung maglakawa ko, magampo ka man. Pa! Ya. Apa ta? Ang dahil sa mga po. Ya. Happy birthday! Happy birthday! Naging siya. Happy birthday to you! Happy birthday! Ano yung blush ya? Oh, shine! Ay, hupo na kayo. Kuya, happy birthday, kuya! Nabalong man siyang kapit na mael. Nabalong yan.
Sige, slide kayo di. Pasakya siya ba? Pasakya. Similar package with added Gangway sockets supports faster line connections for faster line. Swim. Oh, sina upaw, ano yung nabiling? Great. Magkaligo.
Karamboy ko anak ko. Tuman, nakukita. Unsa ang naong ni Gray? Wala, unsa ang naong ni Gray? Unsa ang naong ni mo? Ali. Unsa ang naong nga? Ate! Si Jeline! Wala na yung icing? Nakita ka, batang wala. Anak ko nagyan. Batang may lang. Dara daya. Batang icing. Ay, siya mag-good. Mag-good ako sa icing. Kaluoy ko ay gaanan niya ko. Wala lang, biguan ako icing sa babaw. Lagi. Dami ka ng icing. Wala, nila ko ka na. Ay, ikuha sa mata ka. Ayun ka sa mata na. Hoy, wala ba tayo sabon? Ay, nagkala mo ko. Ah, salom na salom. Salom na salom. Doon ako naman ta din. Zaya mo na ako ng Zaya. Ay, ko sila pa. Ano cellphone ka? Ano to pa? Ano, Miss Kuya? Ang mga nawong. Gusto ko nasa akong cellphone. Unsa ang mga naong nga na ay? Ganahan kasi natin yung mga nawong. Inya papa ka wash face. Wash face. Ito pa dali ko papa. Ay, bakit? Papa. Papa ba dito? Ako nga. Wash na, wash. Kita na, Adi. Ay, hindi ko na nakuha. Nakuha sa Uy, maligyas. Unsa ba sa minto? Ayaw ka, dirty. Ayaw, don't drink. Don't drink. Ayaw. Don't drink. Awa saya, lock saya. Oh saya. Go up, go up. Okay. Eh, bakit? Wash, baby, wash. Wash, baby, wash.
Hoy! Bantay, G! Bantay mo! Ano siya? Mami? Mami, naguli naman ko niya mululugod. Ha? No, swing. Swing, dili. Swing? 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 Ito siya dito. Gusto siya dito. Ito di ay. Ayun lang. Arito na lang tayo. Ayan, tinutol ako. Wala slag. Upaw. Upaw, o ba tungawa? Pa, gamitan sa niyo. Kaya mo balik ako ba? Where's Dada? Wala Dada? Dada! Where's Dada? Where's Dada? Wala Dada? Asa si Dada? Tagasan ni mo. Kiss. Kiss ko, kiss. Kiss ka ba, kiss? Kiss Dada. Kiss ko ah. Kiss pa. Kiss Dada, kiss. Tagasan mo ba? Oh, si Gray! Bantayan niyo si Gray ay! Tagak! Bruce! Oh, gibihan yung bata! Ah. Gag! Very good. Dong. Be, nasa bag, be. Doon? Di dyan doon pa. Naginis mo na yung mama. Hindi naman doon. Ano yan? Di ka Napapagatod. Tapos,
Bao. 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 Ôi. Bao. Kaya na call ka mo tayo. Kaya call kay. Diyan sa likod. Napagaliw. Pero mag-warning na sila nga. Hapit namin mag-close na. City na sila mag-close bro. Okay, kaya class ka itong second birthday ni Greg. Ganyan, bitaha nga mag-close na sila. Grabe. Tinaog pa man na siya. Uy! Uy. Hindi naman ang swimming pool. Paul, pala ko ni baby kong mag-inis ko, Paul. Uy, tindog, tindog. Bunal, bunal. Bunal. Tindog, tindog. Bunal. Bunal. Na. Bunal. Bunal, bunal. Bunal tatay. Bunal. Wala. Sugod, bunal. No, no. Bunal tatay, bunal. Basta si Mami, basta mag-iris pa. Ayaw ato, magbong ka. Lo. Yan, idog. Da da da. Yo. Ayo labay kikas. Masuk saban ka. No, don't. Ayo labay. Ayo saban ka yo. Ayo labay sa pool kaya kasapan ka. Ay ilang ilaway sa swimming pool. Makasapan ka gyud. Be. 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 Ih, mataga dia. Di. Mutugo ko diyo. Magbong kaya. Tuh. Ih, mataga ka dia. Oh. Stop.
Hoy, kuha kayo si Grio. Two. Sigawan. Sigawan. No, no. Ato apa kau? Go. Tidak away ni mo, tidak away. Tidak away. No, wala ko gaway oy. Ate to. Oy, oy, oy. Tidak away. Tidak away. Away mo ba away? Tidak away. Bakit? Bakit? Wak-wak, wak-wak. Wak-wak. Ay, tik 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 wata tik tik wata tik wata tik wata tik tik oh tik tik wata tik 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 dire tik tik pero tik tik ko buat ini mo tik tik Nah, tu pilon. Pilon ni Papa. Pilon ni Papa. Ah, sudah na pag po na ron. Wait lang, wait. Daya. Wait lang, wait. Wait lang, wait. Pilon na ni. Kita kalan. Jangan dito. Away. Pak, dito, Pak. Pak dito, Pak. Pak dito, Pak. Pak. Pak dito, Pak. Away ko dito, away ko. Away. Apa tadi kita, kata kita. Mm.
Ikaw, les na. Be. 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 Ako ka tito. Uy, asa man ka? Ay, katubo na kayo ko. Hi guys, ulit namin guys. Oh, check it out. Ulit namin guys, kaya humana may pangaligo guys. Gawas namin sa kampang kampo na mo guys. Kampo. Ala, mga lehami. Goodbye, Regina. Ay, Regina, pagbasa ni. Kasi nga na ni, Regina. Ay, Regina de. Goodbye, Regina. Balik-balik kami may diri, Regina. Last year, diri pa may Regina. Regina. Yo, 5 PM ang gutaman oh, taka. Oh, business hours. 7 to 5 AM. Regina. Regina de. Regina, Regine. Huy! Yan na. Huy! Ano man ito paingon? Oh, di ay, kaya nang idula sa unahan. Amo. Ito ko magaon na to. Wait. Ana wait. Gani si Unong na ganita. Diri wing. Tuana si Isol. Para sa isol, ikaw yung gala ipi. Pag nilaki, hawas sa dong. Pag nilaki wing. Okay. Then si Kuya Bobo ayun. Aman mong tin. Wala ka sa